hindi di pulog dong. Doan. Nag-isa. Lingkod sabong, guman man. Igote basig mas magana kasino nga awana patuong. Marunong nga tayo nagbangka. Takta bendera ba na? Pwede na naman tayo mamatauan. Magduk kay kumpletong team ta. Maju po. Kaling buha may magduk. Ako gedusi ka. Risi. Hinay ba? Kulang madam niya ba? Dito naman. Nigugman wala mamalik. Uy, kadada mo pala. Dapat pisi niyo pala. Wala lagi. Kadada niya pala. Tuluan mo sang Roger. Pisi karon dili dadas durado. Bisa tiba tilapia. Arong kasugba na. Oh. Pedro. Og di ba igo? Goodbye. Nay kanang kuan ba nay anang og di ba igo? Goodbye. Nay puti abo. Ya habong nang taep. Ang tilapia ra ba? Aduol ra na dong. Og natangay gyamo. Ang nagkasas ko kay tiran ko sa agim nga. Ya bunlut. Ya, sakit kamut. Istak na. Istar bina. Istak na oi. Tulur lumut gabi. Sabra tulur gitu. Istar pamu bak istar. Kain na drug pamu. Ha? Starter. Starter na. Ni Dre na kay nakauon magyawi. Kutir. Koy hubag ito tatando. Di ko kalarot. Yung luto na to. Ano ba ba agisyok? Sakto lang gamitin na arong kalundagan. No? Doon na. Doon na. Oh, naribay, habibay. May segundo dia oh. Pero to nabalik. Nabalik tarik. Chat gapon. Bali ah. Bos, o kay tarig na lain mo. Matay bali man. Wangay patumoy buslatanan po. Ako inayag. Duha. Nabali ang duhong lagi. Sanon? Duha lagi mo do. Kay sana nanguam sila sana. At tumlas tumoy tarikon. Bali lagi. Apa to dong? Mubiti lag di ka bawa sa dilidag ko ng tarikon. Larga na nga. Tapayo boys. Ngadto na sa hotel sa California. Plastar Pisto. Yo, nagis ba? Guys. The guys yung kagero. Tuna. Mau na ini tuong. Tuna yung kagero. Tuna nga. Iatras mo lagi. Mag inatras na ita. Aray. Aray. Gabi tagat Diyos tayo. Hoy, nang trata na yun. Tuna lagi man ka. Vlog na tuna. Babay buhol. I going to No, dag Island, Ilog White apon mo. Kapta na oh, katkadutan. Ha? Magara mo diyon ta. Jabo ko na ayay, jabo. Awa ba tangtang? Tulog. Ha? Liwat Ricky wasro kana. Bili isda.
Bye-bye. Bye-bye Philippines. Bye-bye. Duan lutang. Ito na Miss Payo guys. Tarik habong. Tuna ko na yang ikaon. Manay unod sa payaw. Yang ikuha, yang ikaon. Giluwa. Giluwa. Welcome to Hagna. Bohol. Litago. Udah mo kundakay. Kundakay. Udah ka kundakay Jord. Pandu na mo pauli na. Pandu kulo. Welcome to my vlog, Arms Park Vlog. Litago. Hi guys, morning pula guys. Hi guys, morning pula guys. Morning pula guys. Para guys. Payaw guys. Tarik big habong sa payaw. Datang bikul ya. Good morning lahat. Ang mga bayan. Kali guys, mana yang grupo guys sa mga kapaya boys. Habong taruan habong, habong mereka ya. Mana habong guys. Awa mga kauban guys ah. Mana ila guys. Ako na mga kauban. Si Ando, si Peter, pati si Gundo na mo to. Tapos kinahul na. Si Arnsmot. Ha? Linget-nget. Plaster guys. Mana yang mong si Gundo. Kata ba among kurban ta? Terus si Arns Ram Rayuma Fighting. Berito si maguwang ni Ricky. Si Boy Tapang. Yang ketapang si Boy Lagut. Hardwood. Boy Lagut. Kung si Boy Tapang ketapan. Si Anton, way nagdaga, adang dagat Anton na kakaon na ka. Babay-babay dia. Kay masih ganda na ba ka imong kuan, imong armas kay ibaw na ba? Nga raw Oliver, asa dong tak-tak mo. Ma Oliver, asa dong tak-tak mo.
Tikas na. Yeah. So, kabiding. That's Tara doon ta, riba ta baga to. Ha? Ta riba ka dito doon ta. ya, mun Raymond to. Tara na. Tara ito mo nga ano ah. Tara na to lahat ba? Tara. Sangat law gapo. Tara. Pabangga. Pabangga Pedro. Breeding. Amihan lagi. Ipabangga sa. Okay na. Nagmang ko. Ilang dakang. Ha? Imang ko na oh. Ito gawin oh. Hente na mo tayo ron. Uy, nini kubit. Di sa pataw na, sa kanang daan nga pa ko tayo ba. Upaw. Dari mo upaw. Karon. Sa upaw. Adto ka sa kuha sila na. Adto tiga abaho to. Inasuko eh. Bunga. Papaw sa mo. Papao. Di ato lipod ni, balipod. Pataw. Bata. Mga busiro. Ha? Ano yun? Doon, apa isa na doon no? No, pa isa na. No, gahi lagi na. Kana. No, bago pa na. Ato ra laging kuan. Yun sa kanang Kalugod niya, number 6. eh bagong habong na. Loka. Habong na rin na sudah, habong. Oh, panak ni Roger. Oh, panak Roger. Panak ni Roger oh. Ah, mo na yung mamana ay guys, gikas buwan ni Mindanao pa ni siya. Iuba na mo. Oh. Tari gabung guys oh. Mo na yung mamana ay na. Tagalihawan na. Lihawan magna na. Kana mo na igdulo ang bunok ni Roman babungog. Usa. Ara ka lukay ba lukay. Ikaw ni Ronan. Alah, Hari tira mo. wak ka. Ako din pito. Sa mamana. Ada batu banglaw, babaw. Wa pa gani. Doy, ano sa karaugan to kay
Dali oh. Ya, mana? Ayo ko biyansa. Abi Pedro. O mana? Ay, tulo ay Rudiri. Kay konon. Kumer ta ni isa ya. Dili ka tanan naghihisan. May tubig ya. Dapat ka tubig. Yo, kaya tubig. Tubig ka na. Nagana tubig lang. Ilawom. Ilawom. Antiroy. Oy. Tara guys. Gamay man guys. Woo! Wala dingit yo. Oh. Ya. Ay, dako yun ni puli. Itso. Wa anang. Tagalagaw kayo ito. Unsa na patangtang? Balik ini ilaw sa radari. Ilaw stikas. Ang tanga bulan. Ilang ka? Grabe pa na eh. Ang tiras. Putang nga lang. Ang tanga lang. Dali ka nang gawas ng dagko. Di pilar na. Pilar na. Ligin yun. What's sa? Oh, okay. Ang baon lagi gasolina. Oh, Dala ko, gua. Ya gay, di na mapilo uy. Iya, di pilo lahos mo kuningan eh. Antar. Ha. Silong. Tilyo. Putlon ko na ni, dapat putlon. Na. Oh. Balik nga nga. Lahos nga ni, di mo balik. Ha? Manilang naman. Nanay. Wala. Ano libutan na sa akin? Barbaro. Atras bigas. Tilom. Makatusok na tao. Bago mo manaay na taga Sanglila Boulevard. Nagduot mo. Ter. To, yagbong ni habong. Ang duot mo sunod na. Sa. Dili kita mo sunod. Bisa na t-shirt ah? Pangan ba? Tribal gear oh. Tribal gear. Ada lo siya pinggit. Ada lo. Kamu kakadiwi. Tapan na makuan. Ya. Kita pinggit. Bye-bye Bredin. Papadira. Ilak na mga ilak lagi. Ilak na kitsa. Box. Ilak na magigit na ako. Ilak na mangit-kit dili mangko. Kit-kiton baka nang. Tukar kasi sinumpa dyan sa ring. Ring na. Ito na bugto na. Ha? Ito na bugto ah. Ring. Wala di aspan. Sako. Wala lagi ng sako lagi. Dili akatong ilawom. Ha? Akatong ilawom tulo mo iwak po. Mula si ilawom. Di ba nagtira ito wala sako. Bo. Bungog ka at lima kurang kanang hapon sa kahit isa po ko kan. Di ba kan po hapon kahit. Ato tas manamatas breeding na trabutas kitrail. Oh, doon na kitrail oh. Ang mga katrupang kapayaw boys. Shout out mga people.
Wando. Wa mo ka mag tigalilyo. Agay, tugnawo na ni kay. Alas City pa. Oras. Alas City. Orte pa. Oh, baganin doon sa dagat ay linaw kayo dyan mga guys oh. Dahil kan Ilis may kabong guys sa mga payaw nga mong tambo guys. Welcome to Bohol Hagna, the barangay of Calafao, Corok City, ang Batang Mandaragat. Ano sila ang mga katrupa ng mga mayaway, ang mga kapaya boys. Kitrail. Mana kitrail guys, mana may breeding kitrail na ni. Ilis big habong tagapayaw sa abong pangatiman ng payaw. Shout out ng mga power boys. Salamat guys. Mga gig inay kag sulog dong. Inay kag sulog ba? Hop hip hip hip. Ayo hop, ayo gawe kay madulugo na dong. Yagi na yat niyak pataw. Kitrail. Ato kating. Tir nang wala na. Ang taga sa taga tir. Ko ano na para rin duman. Tir tiro. Tir ko katunog na. Makatinik, makatinog. Banghang mga bidroga. Ang ano mo? Pag ambak litso to nga balik ba? Pag iuha makambira. Gay wak bu kuruk ko eh. Ato kami kan mo timbang. Ari bay. Babaw. Dari. Ari bay. Babay. Atar ga bay atras. Tujuh. Lumaon. Para. Netral. Tujuh. Atar ga atras. Hey guys, namis kitrail na payaw. Look! Grabe kayo birinat oy. Kuya. Mga busiro oy. Sa ayaw sa kay. Oh, mga busiro. Ha? Mana man? Nasa PC jo. Dili po dipot luloy. Sa hukot na sa to sila ko ano. Ekta ta na. Pambuto dinis. Kitrail. Oh, benar. Senior citizen, bugat na na. Hey guys, namis kitrail na payaw. Look! Grabe kayo birinat oy. Kuya. Mga busiro oy. Sa ayaw sa kay. Oh, mga busiro. Ha? Ano man? Nasa PC jo. Dili po dipot luloy. Sa hukot na sa to sila ko ano. Ekta ta na. Pambuto dinis. Kitrail. Oh, benar. Senior citizen, bugat na na.
Oh, kitril oh. Oh, kitril oh, kitril. Oh, tara. Ujil. Asal tu ujil, ragu ujil. Dito bro. Dito bro. Ujil guys. Kak Oliver, payaw. Katulong payaw namong ido, mga shout out ya, mga people. Shout out ng Junji Pilis ya. Ang mamaligay, ang lawas ng isda. Natulang chika, boy, uya odisya. Ya, ujil. Tulong mapayaw. Na uli. Kak Oliver Tam. Oliver Tam. Oh, na dito. Oliver. Olive number 2. Number 2 Oliver. OGL 2. Chris, nagatungod sa kwan. Hinera ka Jo, hinera ka digsog. Hinera ka Jo, pina ja. Linaya dulu ko eh. Para walay sulog. Laut. Tangod sa. Kado ta laut talagang to. Ayak ni bro. Wa gani ka Pedro. Yati patabok. Pedro. Literal. Oliver 2. Obia 2. Nakumuro ka pa yaw, wag apo. Atras. Kamagaw. Samo to kayo na. Magaw nga payaw. Bita pa si kana niyo kasi dito. 825. Inarasog no. Nayaw sulod. Sakto yung plano ng ginuog yun. Pinay soba, ano dito mahago. Oh, Garcia Hernandez. Mga magaw. Ando. Kaluya man wala na may undoy. Nahurot eh mong undoy di ay. Nahurot ako yung jun niya. Kusiro na din nabilin di ay. Kumadan niya, sunsi, adusi. Nauna di kasi siya. Nauna na Oliver. Adto just uno na. Mao na ito ija tawag sa uno. Kaya launa siya. Mo to kumapa na. Puro ini. Kilo. Kurang puro ini. Kilo na. Guys, Nga na mo tapag kaso. Pedro. Let out Pedro. At tumis UGL 3 ka Olives, the United States of America. Ando yang pare si Olives. UGL 3. Pedro! Ambok! PC Brown. Naka na, PC Brown na. Lupa.
Ah, kutubo, kutubo. Ala, kutubo. Lupa. Ah, kutubo, kutubo. Ala, kutubo. OGL trees. Pedro, kay Pedro, Pedro, kalugto na Pedro. Las mga veteranong mga kapaya boys. Stop it. Mana yung bata-batang Oliver, taga Olives. Kato siya mo to among busing sa bayan. Ngak. Bisit na boy. Oy. Kambuapa, Kambapox, Kambapo. Yellow na to. Pedro. Abaw ka may Pedro. Usa na timunil nga. Alawa ng kuan. Napadyang mo na. Okay. Kambuapa. Gede sila. G23 na. Kaya niyo gabung share na niyo. Gede. Ano kita dengar? OGL1. Shout out taga OGL1. OGL1. Nabali naman ang kuha ano? Kulatang buruy. Kulatang buruy, ukoy buruy. Minor, panca Pedro. Neutral Pedro. Neutral. Dagan mo po. Pedro Marasi. OGL1. Tupo nyo, tupo. May si kapila di na mabot silyo na. Ug ibira di po ni madaog dili bangka. Daog ko pila ka tawo. Listen na ta bangka ni. Puto to na. Kaya dugo lang. Di para pinanganan. Last bola. Ang isa ra to ang pigot ko jak sa kurat. Di mo puna yung sobra taas makado. Ano to? Adubli na ninyo. Adubli na. Oh, dalawa. Wala print na natin babaw. Agi dyan ang dubli. Kaling na sabot puta. Oh, kani sa putput. Agi dyan ang dubli. Galing kay 20 ka po niya. 20 na sila. Pero patuong. Rinduhan 20. Adi po niya Nasa mabira. ni, guys? Putura na. Adtong miss. Hindi kita kabiro. Zero na ha. Taga alihawan og taga bukol. Last turn na. Relax lang. Di na naputlon. Pedro. Mulang bitan no, trabahoan. Uy, para na. Duga nga magatuka po una na to. Nana, ibutang nga na. Galis dan tanan. Kuan ra man na kaya ako nang ipa. Payraman. Ay madu ko pa kadro. Oh. Ato po ka tinod. Pedro kay. Di madu pagabangan. Duha ko nang basal. Ano ginubo giti gamit na di. Wala ko tuwa pa ba? Kasi di Pedro ko tubig kay. Diba ka? Kaya tayo hukot agtuan. Habong na tayo hukot. Grabe Pedro taas utong Pedro oy. Di balik man. Silyo gid agi. Oo.
Ha? Silyo ka. Silyo kay imo man gibato. Biro, kutilyo siya. Kutilyo ka kang Tuhan. Wala ako. Asa ning dapita sa anas. Ilang magaw. Nagharap kabatuan ani. Dapat jang to, naganang ligo to. Ligo na. Ikaw na, lalo kay Cornelia ni Sano. Iya masa. Padyang mo na, naganang ligo na. Ito ko sa akin mga atsak. Tubig na, agas-agas na. Na. Pag di po nililya ba? Sudah ang karni ba eh. Dibo. Pag di po nililya ba? Ito nagaligo may sigartiya ba? Yeah. Pag di po niya. Bakit ako nito na kung Arthur? Sabi ka ni. Yung Arthur na. Gaya ba games mo? Ako'y premyo. Ako'y pa-premyo. Arthur, pura ka nang. Gana. Nalamis agna guys. Barangay Kanupaw, dunggo namin guys yo. Kapoy ng mga kapaya boys. Kergera.